house music. Enggak. Gets kick. Gets kick. Hi guys, welcome to Divine Mercy Shrine here at El Salvador, Misamis Oriental. Ay, pagbapak tayo kainit.
ang kagani, ni ana man kaganina ay ana ka basta tuhop na sa inyo. Ito, pamag. Mo na diha. Mana pagkaon kay Ban? Uy, ha? sa atong Seven sa na? race gyud tay pick up. Isla na tipop ka na to. Isla wa. Kick. Hindi ko na-picturean. Ano ito gusto na inay. O na, naibike. Ay ka nang murag mag-pedal-pedal. Ay, nakatuyo? Pwede naman siguro. That's kick. sakit na sa liyo. Lahira gyud. Grabe gid kay kanindot. Bitaw fresh milk. That's kick. Ay, daw ng advertisement sa gatas ko. Oo, kanto po. Switzerland.
kick.